Besh! Besh? What a nice outfit. Besh! Ganihara ka, Besh! Hoy, Jai. Mura kag lumod. Dako kas kumo. Hoy, mga amod, anong diriyaman mo sa akong swimming pool ng aligo? Che! Umod ka dyan! How fresh the water. Besh! Besh? What a nice outfit. Besh! Ganihara ka, Besh! Igata ni. Asa ka nung kaya na mo simsot? Nga no, kay nasuya ka no. Hoy, Jai. Mura kag lumod. Che! Ikaw, mangganit mo ram kag nalumos. Hoy, Jai. Man lang ni kay gamay pamato. Ni mo ha? Dako kas kumo. Kung saon man jay, atong kasing-kasing liwat sa tong mama. Pero akong kinataw, liwat man sa kong papa. By the way, jay, wa pa'y baby boy. Okay, day no. Nagkurog ni ko dire kay wala pa baby boy. Igatan eh. Ganong ni Dabang ka, wa pa may laki. Diyos ko, day. Imuha na tanan. Hoy, Besh, ako lang to. Ikaw, ano wala man kaani? At least 6 nagamay pamato. Che, samok ni mo dayo eh. Ay, sa wakas, makaligo na jud ko. Dugay-dugay na jud ni wala na lang katakong buling ba. Finally, malugod na jud ni. Time pa, anong na may mga lumod dire? Daghan kog buling, nagbuling-buling ra jud ni sila sa akong pananaw. Hoy, mga amod, anong diriyaman mo sa akong swimming pool ng aligo? Che, umod ka dyan. Besh, mura magugagnaw na umod. O, pasumbag ka? Naglalis pa oh. Kaayo ra ipang umod. Hoy, kinsa nag-ingon ninyo diri ang mga ligo? Hoy, bata nga murag salbabida. Wa kay karapatan magbuot sa mua. Mao. Nakinsa man ka? Ako ni si Ikang. Unsay labot na mo ikaw si Ikang? Ako'y tag-iyani sa swimming pool. Che, hawa dre. Sulmong damo sa akong papa. Pa, mauna sila pa oh. Muna yung mga umot imong giingon? Mauna sila pa, iaway ko. Ay kabala ka kang, magbantay na sila sa kuha karon. Ipang umot gid ako na sila karon. Hala, Besh, naituod. Hala pa, ingnan tagtuod. Hoy mga umod! Kisa may nagtugot ninyo nga maligo mo diri sa akong swimming pool. Tanawa oh! Nagkabuling-buling na akong swimming pool. Tanawa! Hala Besh, imong buling naggatag. Hoy, pag sure diha tuod, basig imuha ng buling. Agoy pa, imuha daw ng buling. Kamong mga umuda mo ha? Hala, Besh, niatake si tuod. Kapi mo mga umuda mo! Stop! Ma'am? Shit mo ha? Ano dumag-dumag mo diha? Mga linta mong dagko. Kanamang duha ka umod ba mo? Uy, manghinlo naman tako! Kinsay naging ugtuod ka? Baliti ka. Hoy, kaman duha ka umod. Get lost. Hala, Besh, gidamay ta. Besh? Hoy tuod, aton dubugo ng morsirina nga nahubsan. Shit, ang bayutan ni ha. Walay, well. Mag-apod ta sa buling. Sino yon? Ah, madam, si umod, madam. Shit ka. You're getting my nerves.